Ay, Silvis, di ba na Silvis? Mitos mana? Mitos mana? Ano ko no? Apli naman na? Aman? Ako katangga. Kana? Balik ko kamay be. Mga idol, nagpasikat si Miko Kulapo nga Jilbis kuno iyang imno nun. Atong tanawon mga idol, kung tinuod ba gyud ang iyang giingon. Ay, Jilbis, di ba na Jilbis? Mitos mana? Mitos mana? Ano ko no? Apli naman na? Apli lagi. Takot ko na. Aman? Ako katangga. Kana? Balik ko kamay be. Akong giplanuhan nga isibat na ko iyang tiki-tiki. Hoy, Manny Chris TV, si Kulapo 14 taong gukod. Di kumidsahan na gud ako ingko pisot. Kana si Miko Kulapo di gina pwedeng dili ka inom kay magluya na siya in town. Wa gid na ko pasag dilulubot yo. Manny Chris TV, ingon ka tiki-tiki vitamin. Mura laki nagibitok si Miko Kulapo si inom og tiki-tiki. Na overdose na ni tiki-tiki John. Tinod, tinod. Tubig niyo. Hoy, tubig man din eh. Tubig lagi ni ako. Ano na ako ni tubig radiator. Ata man sa moto, ato ka. Tubig ni don. Ay. Buka na. Pahiyusan ko na ako motor mga idol. Tubig man din eh. Ayaw na. Tubig lagi ni. Aw, payutan ko ni mo motor. Aw, payutan ko ni mo motor. Maninuod lagi dayon. Ang tiki-tiki iya ging kuhaon. Wa gini kumpiyansang mananap. Sir Procopio, ara man katag nimo pinaskuhan. Pala, wa ka hatag Sir Procopio pinaskuhan. Ha? Ana, mauna ni. Oy, mo siyam di nagbayad ato gikaon nimo karon. Grabe do ka dubo. Grabe do ka dubo. Tay, tubig ni tubig. Tubig di soda ni. Tinuod ni. Tinuod. Ato tilawan ko na be, kung tinuod ba? Tilawin ko na be. Oh, sige, tilawan ko na to be. Miko. Nah, mau na diha. Lala, piniskuhan ko na tol. Lala. Bayan na ka. La. Bayan na ka. La. Nga ay